1990 sa akong pag-abot, akong namatikdan nga adunay usa ka patag na dalan nga paingon sa lasang ug ang akong sigurado na balo kay sa tumoy ani kay naay lawas. Numero 1 nga senyales nga naay patay nga lawas kay ang baho. Nakahapa ni siya og daghang dugo, puti, laki, mga 50 ka anyos. Pagbaliktad namo sa lawas, nahalap namo ang logo sa usa ka kumpanya na naay embroider nga ngalan sa taas ani, Troy. Nitama ni sa taho namo sa missing person sa niaging adlaw. Ngano nakaabot ning lawas dani? Kinsa ang nagbuhat niini? Sa pagbalik lantaw sa investigasyon, wa may magdahom sa pagkagrabe ani nga kaso. Si Troy Bures nagtrabaho og isa ka driver sa truck para sa negosyo sa Chorisuhan. Ang tuod kay plano na ay muundang sa pagtrabaho kay wa na niya ganahi ang kinabuhi sa highway. Nakit-an namo siya nga gipusil sa ulo. Ako si Jarvis, boss na ako si Kapitan Binigar. Ako si Steve Binigar, kasagara makit-an ko sa sweats ug crocs bag-o na ako nga uniform sugod sa akong pagretiro. Ni adto kay 50 ka tawo ang naa sa akong dibisyon. Ang ingon ako daw ang pinakabata ng kapitan sukad 1855. Miangay ko sa mga trabaho nga mata sa adlaw, trabaho sa adlaw, perminti ko on call adto. Nangandam ko og panihapon para sa akong pamilya sa adtong panahona. Dayon nitingog akong pager. Ingon na ay posible nga homicide. Pag-abot na ako sa crime scene, makita nimo ang lawas sa kilid sa simento duol sa mga sagbot. Ang biktima murag gipusil sa laing-laing anggulo nga murag nagtuyok-tuyok ni samtang gapalayo dungan sa pagpusil. Bali daghan og kasuko ang nagpusil. Pagbalik sa crime scene human sa 30 ka tuig, ang kinadali mo balik kanimo. Ang nakakurat nako kay walay sakyanan. Nahimog murag parehos nga kaso. Usa ka katigulangan nga gipusil kadaghan. Og nakita namo nga pareho nga disenyo. 7 ka igo busa makaingon ta nga suko na pagpatay. Ang iyang ngalan kay Charles Humphreys. Ang .22 nga gigamit kay parehas sa Troy homicide. Nga niadto nakaingon mi kadto kay nakaingon mi usara ang gapatay. Ngadto pag-ingon sa .22 ang gigamit nakaingon mi na usara gyud ang gapatay. Si Charles Humphreys kay usa ka 56 nga daan nga hepe sa pulisya sa Alabama. Gikuha nila ang usa ka tawo nga dako og kalipay sa iyang kinabuhi ug trabaho ug dako nga parte sa akong kinabuhi. Namatikdan namo ang parehos nga kaso sa Citrus County si David Spears ug pareho na kaso sa Pasco County si John Doe. Ang mga biktima puros middle-aged nga puti nga nag-inusara og biyahe sa Central Florida highways. Unom ka bulan bag-o sa pagpatay ni David Spears kay ang pagpatay kay Richard Mallory. Nakit-an siya sa Volusia County, iyang mga gamit kay gikawat. Ang lingkuranan sa driver's seat nakabira sa pinakatungod. Walay ga-drive og layo nga nakabira ang lingkuranan og ingana kapiot. Peter Sims sa 1990 among gikumpirma ang ngalan sa duha ka bayi nga mibiya sa lokasyon nga wala pa intawon ni naluto. Among gikumpirma ang ngalan sa duha ka bayi nga mibiya sa lokasyon ug nawala sa usa ka simbahan sa Kakahuyan. Nagsugo mi og usa ka artista magbuhat og komposisyon sa kaning duha ka bayi. Wala mi ideya kung unsa ilang koneksyon sa krimen, kung gikawat lang nila ang auto. Kiniini nga punto naa na mi 5 ka lawas sa sulod lang sa 4 ka bulan. Ang kamatuoran nga naa tay usa ka serial killer kay makapuno sa among gibati. Usa siya kakaso na wala pa namo nakuptan.
Niadto gikinahanglan na namo at imanon nga naay imbestasyon. Niadto gikinahanglan na namo at imanon ang imbestigasyon. Ang amo palang nabalaan kay ang mga biktima gipusil gamit ang .22. Ang mga kalainan sa mga spin shot kay parehas, murag fingerprint na bala. Maoning parehas na pusil na gigamit sa mga homicide. Gamay siya na armas, busa makahatag ni og kickback o balik nga sipa sa gagamit. Among gihisgutan, bayi man gud ni nga gapatay ba, usa ka bayi nga serial killer. Pipila ka semana ang milabay, nakit-an na namo ang sakyanan ni Mr. Humphrey ug nakit-an pud namo usa ka resibo na nakapangalan sa usa ka truck stop sa County 44. Nisulod mi sa tindahan og nakigstorya sa clerk. Nisulod mi sa tindahan og nakigstorya sa clerk. Gipakita namo sa iyaha ang mga litrato ni Charles. Walay mahinumduman ang clerk sa laki. Gipakita namo sa clerk ang mga komposisyon sa mga nawong sa suspect. Nagkatawaha ang mga bayi. Wala gihapon mi bisan usa ka ngalan. Balik mi sa pangita kinsa ning mga tawhana. Kiniining puntuha usa pa ka homicide ang nahitabo, Walter Antonio. Nakit-an iyang sakyanan nga gitangtang ang plaka. Ang ihap sa biktima kay unom na. Ang kapatay kay gahimo og lingin o galabay og mga lawas kung asa siya gaadto. Wa nami kaagwanta gikinahanglan na namo mulihok og mas intelihente. Nagsugod mi og tawag sa media aron naa sila'y mabalita. Pagdungog nila sa balita, diretso nila nabalong nga usa ni ka balita. Mao daw ni ang pinakauna na hitabo sa kalibutan. Sa istorya sa tao, mao ni ang pinakauna nga napagpatay nga naay agi sa babayi. Ang among hinuktok gahanggat siya og sexual nga serbisyo. Makahadlok na naay galakaw nga adunay pusil na ingana. Ang pressure nilapos sa atop. Pagawas namo sa publiko nagbaha ang mga tawag murag kinakusgan nga mga alon. Naami menos nga 400 gang kasidlak-sidlak nga mga leads. Nalipay lang mi na sa kadugay sa panahon na ami konkreto na matrabahuan. Ang among ginakuhaan, nagsulti kanamo na ang katapusan nga lugar ng ginaadtuan sa mga bayi kay ang Fairview, Orange County. Kadto nga mga bayi gatambay dani perminti. Ganahan sila pirmi mubuk sa room 8. Ang taas nga blondie gagamit og lain-lain na mga ngalan o gailis-ilis silang mga identidad murag kinaiya sa mga buang. Kung naay nagprenda gamit ani mga ngalan, gimando namo na i-report ni. Namatikdan namo ang ngalan na Tammy Marsh Green nga nagprenda og usa ka kahon na mga himan o tools gikan kay David Spears. Og usa dayon ka radar detector og 35mm camera. Pareho na mga gamit kay Richard Mallory. Ang una nga pawn shop transaction kay muwa midawat ang thumbprint. Ang ikaduha adunay walay sabit nga thumbprint. Walay igo adto nga thumbprint. Ang mabuhat ra namo kay manual search. Og wa midugay naa mi match. Ang gihantungan sa among investigasyon kay ang ngalan na Lori Grody. Pagtan-aw namo sa arrest histories ni Lori Grody, nabalaan na Eileen Carol Wernos, usa ka natibo sa Michigan ang iyang tinuod nga ngalan. Natawo sa Michigan, ang katas-on kay 5'4". Maayo na kadak-an sa para sa mga ga-drive. Nabalaan namo iyang lain nga pagdako sa iyang pamilya. Nibuhi siya lang isa sa gawas. Nibuhi ang iyang kinabuhi kay gawas sa iyang pamilya. Sa pagka-14, gapampam siya para sa mga sigarilyo sa usa ka higayon. Nagtulis siya og convenience store gamit ang isa ka pusil. Gamit og pusil. Niini nga punto na hibalaan namo na ang among gipangita kay si Eileen og iyang uyab
Niini nga punto nahibal-an namo na ang among gipangita kay si Eileen ug iyang uyab nga si Tylina Moore. Kini kay mga bugnaw ug dugo na mga gapamatay og tawo. Nabalakan mi kay naay lain na mamatay. Wala lang gyud mi intawon kabalo kung asa ba gyud ni sila. Perminti daw ni sila sa Daytona area. Usa sa pinakamaayo na ispiya na laki na among nailhan kay kaniadto na napreso na si Lieutenant Mike Joyner. Nagtrabaho ko og tago sa mga kaso nga gikontrata na pagpatay, bayluan og mga droga, pero mauni ang pinakauna namo na kaso na suspect kay mga bayi.